Bisaka na sa 72 ang namatay sa pagkuso-kuso sa bagyong udit sa lalawigan sa Bohol. Sa report sa probinsya, sukad sa alas 5 kagahapon sa hapon, labing daghang natala ang 12 nga namatay sa lungsod sa Ubay. Unom ang nakala sa lungsod sa Luon o 5 sa President Carlos sa Garcia o ang labing apektuhan ang lungsod sa Loboc sa grabing ulan nga da sa maong bagyo. Misuyla ang Loboc River, hinungdan nga lapad ang pagbaha. Pagkahitabo daghan ang nagpakitabang tungod sa daling pagsaka sa tubig. Sa bang panimay abot gani hangtod sa atop ang gitason sa baha. Kamao gitutukan sa mga rescuers. Sa initial report sa Bohol, PDRRMO o saan nakalas sa Loboc, ang PDRRM report nagpakita nga partial pa lamang kini sanglit. Dili tanang LGUs na kasumiter sa ilang datos gumikan sa problema sa komunikasyon.